Okay. Okay man ni guys, ang tuwang kuan. Dinhi gunad sa kanang bahay bitaw padung ubos o dire sa gihinduan mga 200 square meter guys. Okay. Soon may morning kuan. Boarding house ni ko diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, ano ya? Diri gunad. Okay. Okay, mga ni guys, update sa na-purchase nga yuta ni ko diri sa lungsod sa Matalom. Okay.